light to our days. Many are the blessings He bears to those who trust in His ways. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo, ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Gisaolog ron sa simbahan ang pista sa duha ka martyrs nga atong mga haligi sa simbahan, si San Cornelio, Santo Papa, o si San Cipriano, Obispo. Usa ni sila sa mga magtutukod sa simbahan kay nga martir ni sila niadtong mga tuig, mga 3rd century, tunga-tunga sa 3rd centuries. Diin ang simbahan nag-struggle pagmaayo batok sa mga emperors o mga schismaticos nga powerful kaayo. So tungod nila nakalusot ang simbahan nga milambo nga nahimo na rong tibuok kalibutan ang iyang influensya. So sila mo'y atong mga haligi. Atong iampo uban kanila nga unta mahunong na ni sang pandemic nga miatake nato karon ang COVID-19. Nya ato sang iampo ang atong mga manggihatagong mga benefactors ug donors nga misakripisyo kanunay alang sa pagtabang nato dinhi sa atong mga proyekto. Ato karong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog nining santos nga misa, atong hinumduman o hinulsulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamalang kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy-anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala, dad-onon ta kita niya ngadtos kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios, imong gihatag alang sa imong katawhan si San Cornelio o si San Cipriano nga mga makugihong magbalantay og bantugang mga martir. Itugot nga pinaagi sa ilang pagampo, malig-on o magmakanunayon unta kami sa pagtuo ug makatampo kami pag-ayo sa kahiusa sa simbahan. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga Corinto. Busa tinguhaan ninyo ang mga ihiyas nga labi pang importante, apan alabing maayo sa tanan mao kining mosunod nga mga paagi. Mahimo nga makasulti ako sa nagkalaing-laing pinulungan sa mga tao o bisan sa mga anghel, apan kun wala ako'y gugma, sama ra ako sa masaba nga agong ug sa piyang-piyang nga nagtaginting. Bisag may hiyas ako sa pagwali nga dinasig ug makabaton sa tanang kahibalo ug makasabot sa tanang tinago. Bisag may pagtuo ako nga makapabalhin sa mga bukid, apan kun wala ako'y gugma, wala ako'y kapuslanan. Bisag ing paghatag ko pa ang tanan nga ania kanako ug ipasunog ang akong lawas, apan kun wala ako'y gugma, wala kini kapuslanan. Ang gugma mapailubon ug maluluyon. Ang gugma dili masinahon nitig pasikat o garbuso. Ang gugma dili bastos o hakog, usok anon. Ang gugma dili madidungtanon. Ang gugma dili malipay sa dautan, kundili sa kamatuuran. Ang gugma mapailubon, matinuuhon, malaumon, ug mulahutay gayud.
Ang mga ginasig nga mensahe lumalabay lamang. Ang mga hiyas nga pagsulti mawala. Ang kahibalo mahanaw. Apan dili gayud matapos ang gugma. Kay ang atong kaalam ug dinasig nga mga mensahe dili hingpit. Apan kun ang hingpit moabot na, kadtong dili hingpit mawala. Sa bata pa ako, ang akong sinultian, pagbati ug paghuna-huna binata. Apan karon nga hamtong na ako, dili na ako magbinata. Ang atong nakita karon sama lamang sa hanap nga panagway diha sa salamin. Apan unya maklaro na gayud kinato ang tanan. Ang nahibaluan ko karon tipik lamang. Apan maghingpit ra unya kini. Samas kahingpit sa kahibalo sa Dios bahin kanako. Pagkakaron kining tulo magpabilin, pagtuo, paglaom ug gugma. Apan ang labing dako niini mao ang gugma. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Responsoryo. Bulahan ang katawhan nga gipili sa Ginoo aron maiyaha. Bulahan ang katawhan nga gipili sa Ginoo aron maiyaha. Pasalamati ang Ginoo diha sa alpa, sa lira nga napulog kuldas. Awita ang iyang mga pagdayig ug awiti siyag usa ka bag-ong awit. Ayuha pagkablit ang mga kuldas uban sa mga singgit sa kalipay. Bulahan ang katawhan nga gipili sa Ginoo aron maiyaha. Kay matarong ang pulong sa Ginoo ug ang tanan niyang mga buhat kasaligan. Mahigugma siya sa husto ug matarong sa kaluoy sa Ginoo na puno ang yuta. Bulahan ang katawhan nga gipili sa Ginoo aron maiyaha. Bulahan ang nasod kansang Dios mao ang Ginoo. Ang katawhan nga gipili alang sa iyang kaugalingong kabilin. Ang imong kaluoy o Ginoo maania unta kanamo nga nagabutang sa among paglaom diha kanimo. Bulahan ang katawhan nga gipili sa Ginoo aron maiyaha. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw, O Ginoo. Si Jesus miingon ngadto sa katawhan, karon sa unsa ko ikatandi ang katawhan ining panahona, sa unsa sila mahisama. Sama sila sa kabataan nga nagyampungad sa merkado. Ang usa ka pundok mosinggit ngadto sa laing pundok. Gitugtog na namo ang huni sa kasal, apan wala kamo mosayaw. Giawit na namo ang alawiton sa paglubong, apan wala kamo magminatay. Mianhi si Juan nga magbubunyag ug nagpuasa siya ug wala moinom og bino, apan kamo miingon giyawaan siya. Mianhi ang anak sa tao ug siya mikaon ug miinom, apan kamo miingon tan-awa kining tawhana, ulit og palainom siya og higala sa mga kobrador sa buhis ug sa mga makasasala. Apan bisan pa niini ang kaalam sa Dios giila nga tinuod sa tanan nga midawat niini. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo.
usas mga problema karos katawhan, labi na gyud mga batanon, kanig yung pagkahibaw unsa man gyud kahulugan aning gugma. What is love? Kamo kibaw mo unsa may meanings gugma ben? What is love? Kasagaran dayon mingon love is blind and blind cannot see. Oh na siya. Nasay daghang kay descriptions gugma. Pero unsa man gyud gugma? Mo na may explain si San Pablo sa atong unang pagbasa. Porti ka misteryoso sa iyang gisulti kay ngano man ingon siya bisan pag na ako'y pagtuo nga makapabalhin og kanini ang bungtod ngadtos dagat kun wa ko'y gugma wa ni kapuslanan. Bisan pa og makasabot ko sa tanang mga tinago nga butang, makawali ko og porting ninduta. Daghan kay mo like sa YouTube o sa Facebook. Pero kung wa ko'y gugma, way kapuslanan. Bisan pa kunog ipanghatag niya tanan niyang mga kabtangan, kanang ingos Kristo, sell everything you have and give it to the poor. Kung way gugma, way kapuslanan. Bisan pa kuno og ipasunog niya iyang lawas, parihaan ng martyrdom, kanang magpakamatay ka, pero way gugma, way kapuslanan. Unsa man gid ning gugma? Nganong nahimo mang mapuslanon ang pagwali nila ni San Cornelio o ni San Cipriano? Nahimo man silang santo. Nganong nagmapuslanon man ang wali o ang pagsaksis kamatayon ni Kristo ni San Lorenzo Ruiz o ni San Pedro Calungsod? Nganong napuslanon man to? Kay naay gugma. Unsa man ning gugma? Niingon dayon San Pablo dire, makapasar gani mo ani kana siguro gyud mong naay gugma. Sa man to? Ang gugma mapailobon og maluluyon. Pagkadaghan sa mga maing muwali pero way kaluoy, way pailob, igabot luyo singhagan dayon sa Kristan, wagi siguro gawali ni rong usan na. Pagkadaghan sa mga generous people kanang kusog ay manghatag pero dali kay masuko mosinghag dayon wagi pa ilo ba ana nya og balik-balikan og pangayo day ingon kamo baga-baga sa inyong naong sige na mala mo balik-balik dinhi kasalig na mala mo nako patay na dia. Pagkadaghan sa mga kusog ay mohimog milagro kanang makapaayo og patay unsa na masakiton nga inig healing kana bang mga healers ba nga may kayo pero sus gyung kapag ka self-righteous di gyud nimo mabadlong di nimo matudluan mao na diri. So ang gugma mapailobon og maluluyon. Ang gugma dili masinahon ni tigpasikat o garbuso. Kamo di mo daling masina. Oy, sigig simba nya dali kay masina nya garbuso kay tigpasikat kay tanan sulob din ana mga alahas porti mga ninduta ana no sigig yung pakulor anang buhok terno-terno anang buhok ngari aring lipstick ngari aring bag ngadto tigpasikat mangunay na ana god. Sorry kay ninyo mga minaw diya kay basig din amo minaw nako. Tinuod man sana. Aw na rin ninyo, kuha mo diya. Niya garbuso. Ang gugma, dili bastos o hakog. Bastos, baka nang, bastos, good. Niya hakog. Niya kani atong sigig pangural sa atong mga yuta. Pangural anang balay, dili din na expressions kahakog. Na duko-duko na. Na siya. Sigig pangural, siging kinihaay tos barangay, ikiha kay nilapas sa utlanan, di nakahakog day. Siya pa din, naghinakog man. Niya magpatakod ay kaniya, nga man na siya gugma. Nabitin ingon ako, ikaw pa din ba? Sige magagwali anang pangural pa din. Sige kagwali. May lang nang di ta mangural, basta mga buutan atong silingan. Pero mga kawatan sa kayong dagko pa din, niya ilugon pa atong yuta. Himuan pag titulo, nga tinumo-tumo, o niya ilugon pa atong yuta. Amay sa nang kuralon pa din, right? Sakto dili. Sakto.
Pero dili sad sakto. Kung ang ato ganing tumong nga mahimong mapuslanon o mapakita nato ang gugma, di gid na siya sakto. Di gid. Nga naman, di lagi hakog. Tanawa si San Lorenzo Ruiz, gikuhaan sa tanan, gipatay pa. Nawili ba? Wa. Tanawas Kristo, gikuhaan sa tanan, hasta pa iyang sinina, gilangkat pa, hinimo ra ba to ni Mama Mary, gihubuan siya, nawili ba? Wa. Tanawa si San Roque, gikuhaas tanan, nawili ba? Wa. Nya kusog kita mo debosyon nila, hikap-hikap patang Hesus, tuhod ra itong hikapon, kuyaw kitag mapatiran. Sige kadihag hikap-hikap, o nya sige ampo nga Ginoo kaluy iko, nya na imong silingan, way balay, wa gay nimo tukurig balay. Nagi imong silingan, galisod nag-agi, wa gina nimo irog imong kural. Na may mga kuan lugar din is ato, tigabisa kong kapilya, pagsuod namo, nako, ngano kaning iyang kural gisikit, manggidiri nga lisod, man kayo isod sakyanan, daghan na ko kayong nangabag-id god, nanagong mga colors, mga sakyanan, nanagod siyang kural, nangabag-id. Nya di gyud iirog, among gilantaw, purting dako ag bakante nga to, dako jud kay bakante ba? Nya iya yung giitip ang iyang kural, nga purtig yung lisura, isod sa sakyanan, maparok yun ka, og dako-dako imong sakyanan. Nya ugiya pa tong giirog bisag mga 2 meters lang, hayahay na kaayo. Sayon kayo ang pagkulikta dito sa unahan. Galisod na nung pare nung pangulikta noon. Sao na to? Oy, daghan kay taana nga di ka maong mulantaw, mga hakog dagko, no? Ang gugma dili madinumtanon. Oy, kadaghang kadumot, daghan kay galagad simbahan kadumot, na nagmisa, dumot. Ang gugma dili malipay sa dautan, kundili sa kamatuoran. Daghan kayong gasigig ingon, I believe in God, pero mga bakakon. Ang gugma mapailubon, matinuohon, malaumon, ug mulahutay gayod. Mulahutay ba? Bisag patyon, sugot lang gyapon. Muna mga martir. Ang mga martir, sa dihang gipatay sila, gasigi ra gyud sila ingon nga, Ginoo pasaylua sila. Ayaw sila pakasada sa akong kamatayon. Kay wa ni sila masayod sa ilang gibuhat. Parihas as gisulti ni Kristo, amahan ko pasaylua sila kay wa masayod sa ilang gibuhat. No? Nya ka mo, inana mo. Itubag mo diyan. Maona nga niingos Kristo, sa unsa man ako itandi ning mga tao karong panahona, mura silang mga bata nga naas tiyanggihan nga wa magkahiusa. Ang gugma mga igsuon makighiusa gina. Love is inclusive, not exclusive. Ang gugma mo apil ginatanan, maayo og dautan. Mao na ang simbahan, simbolo gini sa gugma, kay makasud sa simbahan ang dautan ug ang buutan. Welcome gid na sa simbahan. Na may ubang mga relihiyon, dinhi sa kanang ato, muinom gani ka, di na ka membros ilang relihiyon. Manugal gani ka, di na ka membros ilang relihiyon. Muna magpagarbo dayon sila, tanawa mi, naaba na mo'y palahubog, naaba na mo'y palai, naaba na mo'y mga piniriso, naaba na mo'y mga kriminal, wa gyud, dili parihas mga Katoliko, nga naghang ing kriminal, daghang ing palahubog, naapay mga tikasan, naapay mga rapist, naapay mga unsa pa na diha mga bitay. O sige, ipagarbo na ninyo nga wa moy mga dautan. Unsa may pasabot ana, gipangtaktak ninyo ang mga dautan. Kay mo inom gani ka, taktakon ka, taktakon man gani ka dili ka kahatag sa imong sa titawagan na nila. Unsa na tithing? Ang ikapo. Oh, taktakon man gani ka, ipinalti magani ka, pero dinhis ato wa gyud taktakay. Hala, welcome tanan because love is inclusive. God is inclusive. Welcome ang tanan. Muhog sa kolekta o kadtong maglingiw-lingiw, okay ra gyud. Ay, kamunong suko sad mo nako. Sige na, manindog na tayo. Pag-ampo sa katawhan. Tungod sa atong dakong pagsalig o pagtuo sa atong langit ng amahan, atong ipadangat uban sa gugma
uban sa pangaman nila ni Cornelio og ni Cipriano ang atong pangamoyo ug moingon kita, Ginoo, dungga kami. Ginoo, dungga kami. Nga ang simbahan, mapadayunong musangyaw sa kalinaw ug ugma ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang mga pangulo sa kanasuran, anda mo palanog sa tingog sa katawhan, aron mo lambo o mapatigbabaw ang kalinaw, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang mga masakiton nga nataptan ni ining COVID-19 virus, makabaton na og hingpit nga kaayuhan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban, makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan, nga pinaagi sa paggama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahumanunta, sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og financial ug laing-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang mga nangamatay, nga magsadya na sila sa kahangturan didto sa puloy-anan sa Ginoo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Amahan, patalinghogi kining mga pagampo sa imong katawhan nga unta madangat namo ang imong way sukod nga gugma diha sa mga grasya nga among pagadawaton sa imong kamanggihatagon kay amo kining gituboy pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang mga sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, ug alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, dawata ang gihalad sa imong katawhan tungod sa mga kasakit sa imong mga martir, ang nakapalig-on kang San Cornelio ug San Cipriano diha sa ilang pagpasakit, makatabang usab unta kanamo sa pagkamakanunayon diha sa mga pagsalig, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan,
Angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay ang imong santos nga martir nga sila si San Cornelio ug San Cipriano sa pagsunod sa panigingnan ni Kristo mihalad sa ilang kinabuhi aron paghimaya sa imong ngalan. Ang ilang kamatayon nagpadayag sa imong gahom nga nagalig-on sa among tawhanon nga kahuyang. Imong gipili kadtong mga mahuyang ug imo silang gilig-on aron mahimo silang imong mga saksi pinaagi ni Jesucristo nga among Ginoo ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit. Nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhunong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Usana sa kahitasan, daigo nang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an og miingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo og alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mobalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo amahan, niining pans kinabuhi og kalis kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco nga among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso, mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na ang among gihandom karon ining misa ug kadtong wa na say naghandom kanila. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug kadtong nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, nila ni San Cornelio ug San Cipriano ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langit ng amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo.
Amahan namo anaa ka sa langit, pagdaygon ang imong ngalan, moabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasaylua kami sa among mga sala. Ingon nga nagpasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug di mo kami tugyan sa pagsulay, hinunua luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw nining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunobos. Kay imo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, maanaa kaninyong tanan. Maana usab kanimo. Ato karong ipaambit ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Peace. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Mga igsuon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang siyang santos nga bangkete. Ginoo, dili angay makalawat kanimo, apadi pamulong mo lamang ug maayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuwa ko nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. Sama uma sa Diyos alang kanimo, dinabuhig iulan, aron ka maluwas, kabasan, kadautan, sa taong ipapas, pasay lugod man, ihatag sa Diyos. Doon kaniya kay mamati siya, ug salig sa iyang ugma. Magampo kita. O Ginoo, pinaagi niining mga sakramento nga among gikalawat, liguna kami sa imong espiritu aron makasaksi kami sa kamatuoran sa ebanghelyo tungod sa panag-ingnan sa imong mga martir nga sila si San Cornelio ug si San Cipriano. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Oratio Imperata. O Dios, among amahan, misangpit kami kanimo niining panahon sa among panginahanglan,
nga unta mapanalipdan mo kami batok ni ining COVID-19 nga mikalas na sa daghang mga kinabuhi ug mitakod na sa daghang mga katawhan. Nangaliw po kami sa imong grasya alang kanila nga gitahasan sa pagtuon sa kinaiya ni ining maong virus ug sa pagpakgang sa dugang pagkuyanap niini. Giyahi ang mga kamot ug lamdagi ang mga hunahuna sa mga batid sa medisina nga mag-alima unta sila sa mga masakiton inubanan sa kaantigo ug dinuyugan sa paghigugma. Tabangi usab ang mga kawani sa lokal ug dasudnong pangagamhanan ug mga pribadong ahensya nga nangita og kasulbaran sa maong epidemya. Nangaliw po usab kami kanila nga natakdan sa maong sakit nga mahibalik unta dayon ang kapiskay sa ilang panglawas. Ihatag kanamo ang grasya sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga nagapuyo ug nagahari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria panabang sa mga Kristiyanos, Iampo mo kami. San Rafael Arcangel, Iampo mo kami. San Roque, Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Iampo mo kami. San Pedro Calungsod, Iampo mo kami. San Vicente Ferrer, Iampo mo kami. Manindog. Usa sa mga nindot kayong gasa nga gihatag sa Ginoo nato karon mao ang kasantos sa kinabuhi. Atong holiness of life. Nya mahimo ra ni ug ma-maintain ni nato kung kanunay gid tang mahigugma sa paagi nga nahigugma nato ang Ginoo. So memorize na ninyo ha. Og puy 1 Corinthians chapter 13. Mo nay atong explanation gyud what is love. 1 Corinthians chapter 13. Di kita kapuyo ana wa gyud kunoy kapuslanan ang tanan. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagahom sa tanan. Ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Ato nang gihalad ang misa, padayono nato ni pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos.